tanggal nun bul tyrant in na po man naman tong buljoin dire na po ta tyrant in. Three minutes lah pagtanggal. Tanan nang itaod di dali ra kay ni. Itaod mo ani timan-in ninyo nga dili kay maluagan ninyo. Pura di na mo align. Ay kay luagi timan-in ninyo pila ka tuyok. Sa ilig DIY mo ninyong trada. Ting dali ara ni itaod ni. Ito saya tahu tak, ini dia DIY. Mana? Taod na. Mana ni Sharon? Hilig dag DIY. Dapat taod. Ilara kami minuto, dali ra kayo. Ugtan yun na ninyo, ugtin yun na ninyo, ugtin. Kauman, kini po din yun ng ilak. Ilak din ninyo.
na. Naman na. Tangan din ninyo ni siya glako kalambre. Ngayon ni kalambre ha. Wala yun, side. Dili na eh. Wala na. Wala na may ito. Kini din last niya tao do lak. Ana mong tira katong gusto mag DIY pero tira ni sa yuna ni katong dili og gusto. Kanang dili mahago ay paayo ra ninyo yung skanan dalhara dire. Kung katong mag DIY dali ra kayo. Wala ra 3 minutos man na. Kini na po dati taon speakers. Ito ta speakers. Kay pag tao din ng speakers na bira na po ning hiti ron. Ang taon. Dito itong ligidaan. Oh dito tatong tandalo na po itong speakers. Taon na dali ra kayo. Na. Kini na po sunod dito ta sa speakers. Sa right side po ta. Kay pagmanig taon bira na po hiti ron eh. Dali na po ta sa speakers. Na pong pika sa itong tanggalon. Tamo, nagiday kayo. Kaya nagiday ka mga baday. Patanggal yun. Ang ligid. Hello, tanggal ko din nito. Tanggal ko din nito. Ipoy. Dipoy, pergi dulu poy. Naon na nito ta. Lupon din na ninyo para to sa mag DIY lang pero katong na daghang kwarta na sa trabaho na ninyo. Nong natanggal po dahil ring isa nong. Ha? Natanggal po. Oh. Tanggal po dahil isa ba? Likado din na guys. No? Wala na ba? Bukan adlaw na sa kanila. Oh. Banyak. Oh, mana nih? Bira nung hitira na ron. Ila ra kami minuto. Oh, okay, na. Matanggal pero di ka kakuan sa manubila. Ay, di matuyok ang ligid. Oh, di na mabuwag. Manubila, di na madala. Okay, sabuang naman kuha na. Okay, Lagi. na. Turun terus. Okay, mana? Mana niya pagkagal? Okay. Ilara sa minuto. Ya, 2 minuto sa tanggal og taod. Kung gusto mag DIY mana okay na kayo. So itong na kwarta, pambayad lang. Ha? Sukat bino? Oh, wala pa. Katong nagkuhan tag spring, wa man ni malis dino. Mao ni natanggal sa kuha ni Nungkoy. Yang sekanan. Ang isa na ibot, pero kaning isa karon po na ibot pagdukdok. Panaday naggunit day. Nawa ni. Mao ni tagias Nungkoyo. Magpagamit yang yuta dito sa Bukaran. Di man man ni. Lay atong igbag ba vlog. Tara mao ni nahog sa mga amahan sa kanunay panabang. Wow, okay na yung unit.